Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat. Mao ni istorya ni adtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung ihatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata og ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan adlaw karong Lunes? Lain na sa niya akong aso ninyo mga bata mga kasama apan sa dili pa atong pangumustahon ang atong kaigsunan nga naa sa kabukiran karon sa tagsa ninyo ka mga balay din ha. Kumusta ka mo tanan? Labi na gyud sa atong mga igsunan nga naa sa Negros, sa Leyte, sa Sugod ug ingon man sa Mindanao. Dapita kumusta ka mo tanan atong mga igsunan diha sa mga naa sa kabukiran sa Mindanao. Aniya kita sa unang adlaw sa kong aso ninyo ning panahon nga naguluhan. Ang babae sa kasya. O sige, padayon na lang ta mga bata. Padayon ta sa akong asoy ninyo ha. Gidungog sa Santa Catalina ang usa ka babae nga pirming magpakita sa mga tao dito sa usa ka punuan sa kasya. Naagyon kini sa punuan sa kasya mahimutang sa dakong daan paingon sa lungsod sa Santa Catalina. Uy, naa ni daplin sa daan mga bata mga kasama. Unya bisan kinsa kuno moagi ining dapita, mga yugyug katahoran o magpakusog yun sa pagpadagan kung dunay dang nga sakyanan. Daghan na ibong kung unsa ang misteryo nga naglimin ining maong babae. Ug usa nga na interes ini kana si Pangkoy. Si Pangkoy gikan ni nagtrabaho sa usa ka barko. Okay mga bata, mga kasama, pahimutang na mo. Kay niya ang bagong asoy ko kaninyo, ang babae sa kasya. Og unya. Napaong man. Kalit, ang makina sa kinan. Napaong. Overheat tidak. Etan mo eh. Ano tanawa na sa kinan? Dikit na ko po sa'yo. Una ka nilakaw. Lakaw. Susiyag na ako sana. Paitan mo dangha ka lang na. Oo, boss. Kalit ako isip. Paitan ako na. Bisak. Uy. Saan ni amag ya? Babae. Babae ka nakalubos puti. Di ko may masayap. Babae ka. Nagkas kaya sa puwan. Kaway siya na ko. Yamat na. Tulo ko siya. Wow. Kanipis is niya nagisurup. Wow. Kinindot siya lawas. Di ko lumagyot. Nakita ko. Nilawas. Kung sa kayag sa buwan. Tuwa ko niya. Kanindot ini. Dapat bayanan na. Mayang gabi, Inay. Wow. Kagwapo niya. Ismail siya ako. Kaniyot lang. Ayaw na pagkakaw. Pagkakaw. Kisa ko na, ha? Gusto ka kwarta? Gusto ka nga, suroy ka? Dali. Kuyog na ako. Isuroy ta ka. Ha? Dali. Kuyog na ako. Uban ako sa akong paraiso. Oo. Ukuyog ko. Muban ko ni mo. Boss! Asa ka, boss? Nay? Oh, Ruben, gano'n bang nasamok man ang mga tao sa gawas? Na, laing biktima sa nay. Nabiktima ng babae sa kasya. Unsa? Matol pa tong lalaki nga driver sa sakinan. Nadautan ko na sila. Huh? Nanaog siya niya. Pagbalik niya,
Wa na yang boss. Gipakita gid niya. Pero wa na gini makiti hangtod karon. Mao ba? Dito dapit sa Akasya? O lagi. Dito gyud tungod sa kasya. Dito sila nadautan. Ay, ubay-ubay na gyud ang nawa. Lalaki pa gyud ang kasagaran. Nay. Kinsa man gini babae nga nasa kasya? Unang lalaki man gyud ang iyang biktimahon? Oy, Uy. Kada ko in truck. Brad, Brad! Asa ning purok akasya? Brad, kato. Kato napita. Nakita niyo nang dako kay kasya nga nasa highway. Mao na ang sentro sa Purok Akasya. Salamat, Brad! Kanto ko, Brad! Kanto! Yun na. Brad, magkunsa mo diha. Ay, kuhan! Magbideliver mo yung furniture, Brad! Unsa? Oh, Brad! Mga furniture ni. Gikargo ni Sis Marco, Brad. O kami ang mag-deliver ni Sis na kong mansyon sa Purok Akasya. Unsa? wa may dakong mansion des Purok Akasya. Oo, unsa? Nay, tanaw. Hala. Pagkadaghang mga butang nga giagwas kong tiniro. Bitaw no? Mga furnitures, mga gamit sa bahay. Kinsa ka nagbadaan, ha? Hala. Naglibog ko na. Doon na ako na mansion diha nga. Wa may mansion diha sa Purok Akasya. Doon tanawa. Diha nila gipambutang ang mga furnitures ug ubang mga butang duol yun sa punuan sa Akasya. Hala. Anong naaman nila nang gibutang? Lubat na ba ang pag-ibig ko? Nakalunod pa ba? Mayong gabi. Uy, pagwapa ni mo. Wow, kayo tanaw si mong sirob. Niyong mga imong kanindot tungkol sa kayang buwan. Dali. Kuyog na ko. At tutas sa akong paraiso. Ay, kalabi si mong dugan. Dali. At tutas sa akong paraiso. Oo, mukoy ko. Ato to si mong paraiso. Kalami, ani, kagwapas ko kuyog. Uy, Usting! Uy, Usting! Anak ka paingon, oy! Hoy! Ay, pag-uulis puno sa kasyating! Hala! Nawa si Usting! Usting! Si Oste ko na pala hubog na wako. Ay, Ginoo ko. Sunod-sunod naman ang mga panghitabo din sa atong dapit. Naunsa naman ni? Pila naman kalakinan ang nawa. Hay. Kuya awa gid na eh. Pastilan, nagkaduol na ba ang atong kapistahan? Usao naman lang. Akong cellphone no. Uy. Si Bilbang ko nay. Ang akong sulong higala nga to sa syudad. Katong imong kauban sa trabaho kanito? Oh, nay. Hilagro na nawag man. Hello, Brad. Kumusta? Kalit magpanawag. Kumusta dia, Brad? Brad, dili ko okay. Oh, unsa? Magkasugo na sa inyo, Brad. Gani, karong adlaw mo larga pa ko na sa inyo. Unsa? Aja di bekasir ka din bala. Pistahan bagi sa among lungsod. Likayo na ako si Brad. Tungod ba itong imong ingon ako nga imong uyab na si Sheila? Ex Brad, ex uyan ako. Oh, tuod. Nagbuwag naman tayo mo, no? Kaspon na ba unta mo? Well, kisabdayan na, no? Iduwag lang ti. May lang gani kay... Oh, uy. Agi mi. Brad, ipagkusikan mo din magpadaga sa imong klasikor. Ano man ka? Wala ba ito kakasya, Brad? Kasya, hunong Brad. Hunong. Babae Brad, oh. Bigpara. Usa? Brad, magdisgrasya ka, Brad. Sugar ko na eh. Nagpakita ka niyo, Brad? Ayang dalawa, Brad! Usa? Unsa? Nagpakita kang pangkoy ang babae sa Akasya? Oh! Uli na niya! Pilti na akong handuka, oy! Oh! Ano Brad? Ano nagdok man ka? Ako ang Brad Pagkoy. Misteryosa kay ng babae nga naadya sa kasya. Unsa?
ubay-ubay nang nabiktima ng maong babae, oy. Nga naana ka siya, Brad. Ubay-ubay nawa. Ano sa laki, pag yun ang nangawa? Ha? Og matod pa nila, kanang punuan sa akasya. Usahay kuno, mansyon. Usahay, punuan sab sa kahoy. Sa? Mao na, Brad. Sometimes, mansion. Yeah, sometimes, tree. Ha? In English, ha? Doon na pa maganigi panghatod diha nga mga furnitures, Brad. Usa? Oo. Baguhan lang yun. Nagasaksi mi. Doon ay dako kang truck nga. Doon ay container. Sa likod, naghabo ang mga butang. Mga furnitures. Diha sa puno sa akasya yun. Sa ato ba daghan ang nangawa din eh? Daghan ang mga gipakita din eh. Aw, dili pun sa tanang tao. Dili sa tanang panahon na magpakita ka na siya. Ay, doon na lagi panahon nga magpakita na siya. Ilabi na ubuanon. Mao ba? O na, sige na, Ruben. Papahuwayan na ka ng imong amigo. Kaya tingal lagi kapoy ka na siya sa biyahe. No, dali. Sige ta istorya nun. Dali, Brad, bangkoy. Ano na dali sa akong lawak? Dali. Dali. Guwapo si Pangkoy. Taas. O paminaw na ako, buutan kining gawana. Nagpakita niya ang babae sa akasya. Tinuo ko. Nainteresan ka siya sa maong babae nga naadya sa akasya. Tuog pa si Brad Ruben. Kung sinantaling ang inahan ni Brad Ruben, tapos kusina. Nagluto sa among bumahaw. Uy, doon naman nagbungtol sa unahan ng bahay nilang Brad Ruben. Buwan to ko. Wow, kanindot din eh. Makita na akong highway. Inguman ang palibot sa ubos. Nasindapitan lang Brad Ruben da. Presko ang hangin. Doon ay mga langgam. Sakto nga ganinhi kong magbakasyon. Aron malimot ko ni... Dili. Di na ako gusto maghuna-huna pa niya. Mabitang niya ako din aron malimtan ko siya. Pero di ko siya makalimtan tungkol kay... No. Angay lang nga kalimtan ko na siya. Dili siya angay sa akong pagmahal. Mabalag na ko sa ubos. Uy, doon namin akong bahay dahil dito napita o. Wow! Kanindot ko sa mga bahay. Mura magmansyon. Mansyon good. Pwede na ko Naapagandapli sa highway. Kasi makinagpuyo ng mga mansyon. Natuka good. Medyo karaan na gina siya. Oh, Brad! Oy, Brad. Ni aramay ka din sa bungtod, ay. May kinagwata na ka, Brad. Oh, kapili mo. Salamat, Brad. Kining Brad, kisa nagpuyo ng mga mansyon diya. Kana ba, oh? Nitas kapi, eh. Nausa ka? Sakita, eh. Napasok akong nitas kapi, eh. Hindi, sagod. Ito ba? Ay. Yun na. Oo, sa'y mansyon ba? O may mansyon din sa among dapit, good? Kana, oh. Kanang... Uy. Ngano ka? Tuod na, pero yun na. Dakong puno sa kasya. Oo, kana. Makita nga din ang nakukin puno sa kasya. Ug naa diha ang babae nga magpakita. Sa? Hay ba itong giingon mong mansyon ba? Hay ba? Diha, God. Diha ang kasya. Usa? Sa kasya ka mga naman mo. Manaw to, Brad. Dali, Brad! Brad. Brad Ruben, bay! Brad, sa magkabiyaam lang ko ni mo, eh. Ibiyaam lang ko sa bungtod. Naunsa mo. Nay. Si Brad Pangkoy. Naunsa mo na yung imuhang higala. Nakita ko na niya ang mansyon. Unsa? Tinood bitaw na. Dito ko sa bungtod ba, nagpangin ko, ya. Doon ako nakita ang mansyon, pero nawa man lang. Unsa? Pagtaraw na ko pag-usab, dakong punuan sa kasyang ako nakita noon. Unsa? Nanay, si Brad Pangkoy ang ipakita sa mga mansyon. Unsa hitsura sa maong mansyon, Dong Pangkoy? Dinhi kuno si Dong Pangkoy kaganina. O diha niya anang akasya. Nakita niya ang mansyon. Pagkadako yun sa punuan sa akasya.
makita gyud dinhi ang palibot sa akasya. Ug matod pa niya, karaan kuno kaayo ang maong mansyon. Dunay dakong gate, ug dunay harden sud niini. Pero wa kuno siya nakitang tao sa palibot. Mansyon lang yun kuno. Mao na, Brad. Mansyon na ginakita nako. Wa ko nakitang tao. Ug nindot kayong palibot sa mansyon. Nakita gina akong kanindot, labi na sa mga tanom, sa mga buwak. Nanglibaw na akong balhibo ni mo, Brad. Uy, tinuod ka? Nakita gini mo mansyon? O, lagi, tinuod, lagi. Nakita gina ako. Pero nahibo ko diyang niabot ka. Pagbalik na akong tanaw, nawa, malang ang mansyon. Ug ang nakita na ko kaing punuas ka siya. Ay, bangas ka. Dali na, oy. Na, mamalitag isda. Magkilaw ka ta. Oo, nya, magsubab ta. Ug kuno na gani ka lambay, dagko bang basayan, mamalisan ta. Tanaw. Oh, ay, sorry, Day. Sorry kayo, sorry. Ay, bantay na. Pagwapa niya. Sorry, Day, ah. Iguro mo siyang ipahiyom. Gwapa ra ba? Lah, asa mo to? Nawa man. Ang yan pahiyong. Pamilyar na ko ang yan pahiyong. Brad, Pangkoy, ano ka? Kasi mo gilantaw di, uy. Wa naman tong nabanggaan na tong babae ko, tong gwapa. Nawa naman. Kuan, Brad, kailan ka niya to? Wa ko makailag to, eh. Pero daghang maging gwapa din, Brad. Labi niyang gabi, oh. Doon disco sa Pikas Barangay. Yan sa man. Ano ba? Mao ba? Pista man ito. Sumi ka. Doon ang kay motor. Mang chicks na dito. Ha? Kayo na kayo. Siguro sa didiswirkado ng Brad Ruben, huwag may tarong CR. Diyan na pita. Diyan kang puno sa saging. Anak ko di mangihi. Bahala na kayo na kayo. May din dahil sa mga tao, magpahipit na ko rin puno sa saging. Pag-ihi na ko, kahiliw na kayo. Ay. Hala. Uy, doon tao sa akong likod. Ikaw? Eh, bao ka pang agianan na diha? Agianan? Kasagingan man eh. O may agianan din hinapita, oh. Bastos ka ha? Giihian ni mong among agianan? Unsa? Pasaro at taon ko, pero magoy nakita ang agianan ko. Angay ka Kasagingan man eh din, huwag man eh agianan. Angay ka nga! Saan nahitabo din Ang guwapa nga babae dito sa merkado. O saan nahitabo din Nga doon Ayaw pang ginabot. Bastos nito ka na. Giihian niya katong agianan. Alam dyan ko ninyo, be. Wag ko mahibaw nga agianan ba din eh. Kasagingan magod-igod. Nga kahiyon lang ako. Wag ko mahibaw, kahain lang si Arinas Mercado. Maong nilipot ako sa luyo. Kung din ko mangihi kay kasagingan magdidinhi. Wag may agianan. Kakadadan, magkakab tubig. Aron ako nilimpiyuhan din eh. Pasiro lang itahon ko ninyo ha. Wag itahon ko, mahibaw nga agianan ba din eh. Kakadad lang, magkuha tubig sa diri sa luyo ba? Buutan siya. Tanang tao mga salbahis, mga bastos. Gwapo siya. Buutan siya. Buwaga eh, kasahan ko na. Pati sa ko, ato sa kagwapa nga babae. Kaya agianan lagi ko turila. Usa pa ka sa ang agianan tong kasagingan magito. Brad! Brad Pangkoy! Brad! Brad! Gani naramtan kong hita ni mo eh. Ni ang magadinhi sa mga baril nga doon ay mga tubig. Nagkunsak ni uy. Kuan. So, doon na kay Dang Baldi? Kuan magud. Magul nga Baldi. Ang nagpalit ko balde aron makakuha og tubig dinhi ba? Ha? Oh! Usaha mo ni mo tubig? Nakasa ko, Brad. Nangihi ko dito sa agianan. Ha? Di nabita ba? O kung nangihim ka dito, nga, doon na may luyo. Dito pa sa kasagingan. Pwede man ito manghihigod. Kaya dito ko mangihi sa kasagingan. O, unsa? O lagi. Pero nasuko man to sa kagwapang babae nga ano ko nung akong gihian ang ilang agianan. Unsa? Di nabita, ha? Di, Brad Pangkoy. Dili ko mangihi ba, oh. Pero, hala. Hain man to do kagwapang babae. Ha? Dili man to sila.
Ganito sa, ako na sa bigan tubig yung tapitang akong gihiyan. Masuko na bagitong usap kababayan ako na. Di ka lang eh. O lagi, bebe, ako sa bigan. Ay ka. Hala. Dali na, Brad Pangkoy. Dali na. Dali na, Brad. Ha? Mamahawa, dali na. Brad Ruben! May dagan to siya, eh. Hayo naman itong mga kababayan din, eh. Ay, sorry lang yung kayo, ha. Agianan din, eh. Oh, si Brad Ruben, pagkitaon ko siya. Buutan gid kayo siya. Pankoy. Pankoy ang iyang pangan. Tinuod lang gisultin ako, Brad. Yung ganun sa kuha atong usa ka babae nga gwapa. May gani kay naiduol nga usa ka babae nga gwapa sab. Ubaw to na ngay kog suri nila. Nya nadali kog kuwag tubig aron nimpihan ako to ang gihian. Brad Pangkoy. Mao lagi. May kay nangayo kag pasaylo nila. Kay lagmit, mga dili ingon nato to sila. Unsa? Oh, mao kana. Katong kasagingan nga matod mo agianan nila. Kay mo isulti atong usa ka babae. Ay tinuod to. Agianan ka dos mga kano. Nay. Buot na ipasabot nga. Tawan jud nang dapita dias merkado, Ruben. Kani adto pa man na. Dunay mga babae nga dili ingon nato nga muana dias merkado. Unya mo kalitlag kawa kung sundan nas mga lalaki nga makakita nila o makagusto nila. Ug usahay sad, ang lalaki nga musunod nila mawa lang og kalit og dili na gyud makit-an pa. Unsa? Nagkagad din kay budgan nila sa probinsya. Labi lagi sa lugar nilang Brad Ruben. Pero kung babae ganina nga ako nakita, hindi mag-isa mawa sa akong panumduman. Labi ng iyang pahiyong. Kagwapa ginaya eh. Hindi siya tapukan pero kilor ka nagisulti ng daling. Nga di sila ingon nato. Brad Pangkoy! Tara! Bilis ko, tara! Oo, bay. Oh. Ay, gusto nang gisulod ako eh. Benefit nga itong niya, maong pants. Akong buhok, okay, kari. Muna ka si Brad Ruben. Mag-disco ko na speaker sa barangay. Okay, Q! Dagan si X-Brad, dagan! Aray, sige na itong muna-una na. Tumor, sumray. Dali, asuta. Mag-table ta, o mag-order ta, o mga mainom. Uy, lang ako mga higala. Dali. Ipailat ka sa akong mga amigo, dali. Okay. Timba sa ng disco mobile na. Okay, sir. Lights, duta sa doy. Ira. Ni ang Asia. Itong babae na kita ako sa merkado ni Asia. Uy. Kibot-kibot ng bakba mo. Nunsa ka? Taas mo ng liuli mo. Murang kag kubra, kibot-kibot bakba. Ay, kita kag chicks nga gwapa ha. Brad Ruben, asa ka pwede mangihi din? Tanasad, ngihi na sad. Nagbusaw ka. Kaya ulit kay ko. Diyan sa tabi-tabi lang, sa tabi-tabi. Tagali ka. Ngit. Uy, kalit. Mga Brad, atong amigo, taga Sidal, si Pangkoy. Brad Pangkoy, mga amigo na ko. Brad, welcome sa malapit. Salamat kayo. Tabi sa ninyo ha. Kaya kay ko. Ano siya? Nakita na ko siya nakita. Excuse me. Thank you. Ay naman to siya. Uy. Ay naman to eh. Wala mong ginako makita pag usap ng babae. Yay ka! Bodots na ninyo mga Brad. Ano mo? Manayaw ta, ha? Brad Pangkoy! Ay, sayo ta. Okay, Brad. Tara. Ano ka siya? Uy. Wala mong ginako makita pag usap. Brad! Kibot-kibot sa baba. O, ito na nanayaw mga gwapa, oh. Dali, dulot sa'y. Higim kag yaw-yaw kalosay. Ha? Mga gwapa na mo. Tagas ni buhok. Ay. Hi, mga chicks! Join me, ha? Magwapa ka sila. Mga tagas ang buhok. Bastos mo! Buwangan ni mo! Mangalit mag ka! Ha? Bye. Kinsa mag ka! Hindi ka na babae, hindi babae, isa ba? Ala. Nga nung mga isog mi, ha? Kanid lang, Brad. Mga Brad. Sorry kayo ha. Wa may mahibaw nga kuyog na mo sa mga... Aba, ayun ko sila. Di ba nun? Visit ba ninyo eh? Gagano mo nun?
Sige no. Ahakan ni mo, oy. Brad Ruben, ay lang lagi, Brad. Ay na lang, Brad. Sa pasensya lang yung mga Brad. Pasensya na, ha? Mga Brad, sorry kayo, ha? Malakaw lang, eh. Dali lang mo. Brad Ruben, tanaw, uy. Pida. Balik ko na to. Tuto yung madlok na nila, eh. Mga Brad, ay na lang, good. Atay kung kanan. Inita sa kuha ninyo, eh. Pida. Biso na kayo, ilabi, di bugar. Dayor ta din, eh. Mag-inom daw, eh. May pa. Ala. Gibato ta. Gibato ta. Dagan, Brad. Tago. Hey, layo na kong daan-tanda. Hindi ko sila kong daan paingon sa ilang Brad Ruben, pero sila si Brad Ruben na ayaw ito paingon. Kabuwag-buwag, ibida. Ngit-ngit mo kayo. Ay, ganay ko ako maigo sa mga bato. Nakasiguro ko nga ng bato na mo, kato mga naengkwento na mo sa diskuhan. Paita mga tuhana, eh. Isog kayo na. Ala, saan nakahayag sa unahan? Hayag tayo. Kahayag sa kumbay. Murag masyon. Mansyon, Jod. Huwag kahayag sa palibot. Wow, kanino tanahon, eh. Doon na nag-party diya, nagpita kay hayag man. Dulo-dulo ko sa mansyon. Nakuha, gano'y. Diyan ako tungkol sa mansyon. Ninduta tanahon, eh. Nakuha, gano'y. Yun na pa. Yung mo na mansyon na ako nakita dito sa buong tudol ilang Brad Ruben. Tama ko gini. Wala, ingon ini da ini karindot og magabi eh. Wala, namay may gawas gate. Kisa mo ka na? Babae. Lubos puti. Tanaw siya na ako. Ha? Siya ni. Ang babae nga ako nakita dito sa merkado o sa diskuhan. Wala, ipahigam siya na ako. Mayong gabi eh. May gabi sa di mo, miga. Dali. Dayon una sa akong mansyon. Ha? Dali, Pankoy. Isuroy ko ikaw sa akong mansyon. Pempang, anong nakialam ka na ako? Ha, miga? Unsa na? Nakita niyo si Ibril Pangkoy? Tawagin na yan. Ba't tayo Kaya ng amigo ay? Paita. Wala niya makiti. Wala. Na, paita ini, oy. Hay, Ibril Pangkoy. Asam ka to siya? Isabel, imungan. Oo. Nagkita na kita dito sa merkado. Ingon man sa diskuhan. Lagi ikaw ganda gito. Pero, adik ko na yung ano, ipagkita na ka dito sa diskuhan. Pero nawa, kamad lang. Na mauli na mi. Daghan ang bastos dito. Tingali og magkasami nila. Ha? Nga nung ipakita ko ni mo, Pankoy. Kuan, kining, Naibo ka ba nako, Pankoy? Ayaw kong tutukig sama ni Ana. Tingalig mahugang akong pagpati niya ni mo. Uy. Ayaw kahatlok. Dili ko sama sa imong panhi. Nganong nahibaw ka mo sa akong kanhi? Makita ko sa imong mga mata, Pankoy. Dili ka bakakon og mga mata. Salamat nga naibog ka na ako. Ay, buwang. Nauwaw naman noon ko na. Ayaw ka, wow. Magsalamat nga naibog ka na ako. Dali. Isuroy ko ikaw sa palibot ng akong mansyon. Una ko ikaw isuroy sud sa akong mansyon. Nay, wa mauli din si Ibril Pangkoy? Wa man. Oh, kamo bayay nagkuyog. Hain man day siya. Na, nagkatibuaag mi sa diyang gibato mi dito, eh. Doon sa diskuhan. Diyang na mauli na mi. Unsa? Nakakita na sad mo gubot? Awa, nay. Nilikay bitaw mi. Mga bitaw nga nagkatibuaag ni. Na, hain man day tong imong amigo. Paita ini. Balik ko lang kuspikas barangay, oy. Tingalig, 2 hours to dito. Wow! Kanindot na sa palibot sa imong mansyon. Doon may mga langgam, mga nindot na magkulor. At kalain-lain mga langgam. Ug ang mga tanong, mga buwak. Nindot kayo. Pwede mag-selfie ta? Ayaw. Ha?
Ayaw lang pagwaog mga hula ko din sa akong mansyon. Mauho ko. Please. Okay. Yun lang, isabi ka umanin mo din eh. Imong pamilya. Ako lang usa din eh. Ha? Pankoy, abi ni mo, gwapo ka. Oh, Isabel. Tinuod. Og buutan ka. Swerte ang babae nga makapanatiya sa imong kasing-kasing Pankoy. Isabel. Ay, kalindot na ako. Ang iyang mga mata. Oh, makamuang ang ikatahog. Ayaw kong tutukig sama ni anak Pankoy. Tingalig dili na ako kapugan ng akong kakalingon. O masulti na akong tinuod ni kipitik sa akong kasing-kasing. Isabel. O, Pankoy. Una pa lang na akong pagkakita ni mo dito sa merkado. Nakuha mo dahil ng akong atensyon. Ha? Tinuod. Doon na usap ko'y pagpati lahat ni mo, Pankoy. Oh, Isabel. Isabel. Ayaw po king imong kibati. Tungod ka man nagsama kita og pagpati. Gigunitan ni mo ang ako naong. Pankoy. Tiyahat ka eh, nagaksun. Oh. Pankoy. Pankoy. Nagkadoon siya na ako. Hindi ako kapugan. Hindi ako ka... Oh. Isabel ka nindog mo eh. Isabel. Isabel. Ang kunak mo. Isabel. Wag yung Brad Pangkoy. Wag yun ako makiti. Hay. Hay, magkanapunta itong dawahan na, Oh. Uy. Pagkahayag sa unahan. Kung saan man na? Yun na pa. Mga aninipot na. Hala. Pagkadaghan nila nga, naglupad-lupad. Oh. Yun na. Ang dakong punuan sa akasya. Ang akasya man na. Dili. Pakos ka na kong pagpadagan. Mangayo kong pangatahuran. Tabi po! Agi lang ko! Agi lang ko! Pagkadagang inipot sa punuan sa akasya. Isabel, salamat sa inyong pagmahal ko, ha? Salamat na sa nga mahal ko ni mo, Pankoy. Bisan pa man na karon lang kita magkahimamat. Ug mang hinaot ko nga dili kasama sa uban. Nga sa tumoy lang sa dila nilang ilang pong nga pagmahal. Isabel, tinuod ang gibati ko para nimo. Bisag karon lang ta magkaila, pero mao ginagibati na ko din mo. Ang imong mga ngabil lang ikay hagkan ang imong mga ngabil, Isabel. Ayaw ko pahila ka, Pankoy. Di na may tabo, Isabel. Di ka pahilakon. Di yun. Huwag abi mo, di ko gusto matapos kinihigabi una. Pankoy. Gusto kong di ka mawaha sa akong mga mata. Sa akong mga kusog-hawak ka. Ingon man sa bako. Gusto kong niaga kanunay sa akong kapada. Mahal ta ka. Mahal na sa ka, Isabel. Ay, kadlaw na lang, Ruben. Pero pag yun mabalik ang imong amigo. Ay, paita. Hay, mga ito si Brad Pangkoy, Nabalakan man noon ko, Hindi siya matawag ng iyang cellphone. Ay, ginuka na ko. Matog na lang kung unahan, Ruben. Sige na, sige. Katong na lang. Ako na magpaabot ni Brad Pangkoy din, Di ko matawag, di siya maabot. Sige, diha ka na. Sige na, Ay, ka, ayaw ka. Ay. Hain mo ka sa Brad Pangkoy, Grabe na kung tuyok-tuyok kong balik-balik dito sa diskuhan. Sa merkado. Bisan asan lang akong maabot. Huwagin ako, makitis Brad Pangkoy. Mas, nakitaan ko na ako itong kikainkwentro na ako. Ay, paita. Pero, iyon na pa. Kagdong punuan sa akasya. Nganong daghan kayo itong mga aninipot na naglupad-lupad? Nganong maka? Oh, Brad Pangkoy! Ay, salamat! Salamat kali ka na. Di mo kagikaloy, Brad Pangkoy! Brad? Nganong igol kami tutok na ko? Ngano ka, Brad Pangkoy?
itutok na ko. Nya. Ni smile, nya smile niya hinay di kay manungog. Anya, then sud sa lawak na mo. Naunsa mo to siya? Oy, Ruben! Ruben, bago na, oy! Ruben! Luka, Panginoon. Oy! Ruben, anak, daw sa mga pagmata na, kay andam ng pagkaon. Magawas na ko na eh. Si Brad Pangkoy. Nagbukot og habol. Brad? Psst! Brad Pangkoy! Mata na, Brad! Mga oras ta. Brad! Psst! Brad! Lo? Pirti man katuga ini eh. Bahala na. Gawas ako. Di na ako siya pukaon eh. Nay, unsay giluto nimo? Ay, nagbuwad ko. Nya, nagutansan ko. Ayun, nasa man, nauli bang imong amigo? Nay. Nauli. Ginay ka daon. Ah? Pagsod lang gini mo sa imong lawak ni. Nauli siya. Pero gikapoy mo tingin itong lilakaw. Kay, nilitsyon mo sa imong lawak. Dayon, wala. Tug. Tuwagan niya, ako itong ipukaw. Wag yung mata. Nagbukot sabol. Ay, unsa o gibiyaan man ninyo. Naglakaw ra gyud tingali tog pauli din his ato. Tingali na eh. Ay, pirting katuga eh. Nagbukot pa. Na sige na. Ikaw na diha kay taon-taon. Mulakaw ko ha. Kamu lang una din he. Unay. Malakaw sa milo si Brad Pangkoy. Isuroy na ko siya sa karaang simbahan. Din Nakailis naman lang ko. Wa pa mungkin siya ni bangon eh. Pertihin kapuya ni gabi. Naglakaw dito siya pauli na. Kapoy man. Ay. Unalaan sila. Unya na ko si balik ko sa mulawak ko eh. Yang hapon. Musimbal mi. Oy, Ruben! Ruben, anak! Nanay mo rin. Murumurug. Ruben! Nakurat-kuratan. Ngano maka? Unsa? Tinud ka na eh? Ay, lagi. Mo'y tabi-tabi sa merkado nga ang akasya kuno gani ng kadlawon. Nahimo na sa kunong mansyon. Paita. Ato na eh. Wa gyud ko makakita nga. Nahimo ng mansyon na eh. Ay panagsara gyud na magpakita nga mamahimong mansyon. Ug wa ka lang makatiming. Maogid na, maogid. Unsa kidagway ng mansyon di sa akasya na no? Ug dili lang ka na ang gikagubtan ron sa merkado, anak. Sa? Doon na lain. Unak, matod pa itong tricycle driver nga nakakita sa mansyon. Basta diyang layo-layo na siya jutay sa punuan sa kasya. Iyang gipahunong iyang tricycle. Kay doon ako no siya nakitang lalaki nga gipasol sa babae dito sa mansyon. Unsa? Hayag kuno kaayo ang palibot sa mansyon. Maong nakita gyud niya ang usa ka taas nga lalaki ug gipasol sa babae nga naa sa maong mansyon. La! Kuya wagod. Wa sa siya makaila sa lalaki. Ay wa, kay layo-layo man siya. Hadlok man sa siyang magpaduol god. Mao ba? Pero nakita gyud niya ang tanan kay hayag magyug kuno kayong palibot sa mansyon. Yay ka! Laing biktima sa itong lalaki ha? Di na ito magagawa sa mansyon. Brad! Brad Pangkoy! Samtaong kay. Matanaw eh! Alas 5 na sa hapon. Manimbam ka na, Brad. Uy, Brad Pangkoy! Gabihag tuog Brad Pangkoy ah! Gabihag kitugay. O naon sa man na, wa pa day magbatang imong amigo. Ay, wagid na eh! Ay! Nagbukot niya po sa habol. Pukawa na oy, kay hapon na. Bika dito. Brad! Huy! Pagmata na, Brad! Brad Pangkoy! Bipo ako ang tabi. Brad! Uy! Oh. Uy! La! Unsa man ang naas kama, Ruben? Bani sa saging! Punuan sa saging! Bani sa saging! Nga nung nabani sa saging man ni asa kama! Awan mo pa sa saging. Kilila lang ka mo. Unsa? Nakita gina ko kinang kadlawon nga. Si Brad Pangkoy gina ko akong kauban ni Iyo Tudlo. Ruben, Iyo Tudlo. ayaw na lang pakigalis ako.
Tudlo na lang ni nabilin sa kong gamot doon sa akong pagpanaman. Iyo tudlo. Naibgan siyang kantada ang imong amigo. Unsa? Mao ka na. Naibgan siya. Og duwa na siya karon uban sa babae kay kantada. Hala no? Tinuod ka iyo tudlo. Usa na lang akong tudlo tungod sa akong pagpanampan. Usa dili ko mahimong masayo. Kadiyot Iyo lang. tudlo. Kadiyot lang. Ruben, dili ba? Doon na siya pirming makita nga babae dito sa merkado. O dito sa diskuhan, di ba? Dito po sa diskuhan. O matod mo pa. Doon na tricycle driver nga nakakita og usa ka lalaki nga gipasod sa mansyon diha sa dakong akasya. Ang buo inyong pasabot. Ang akasya nga naa sa dakudan, nga usahay mamahimong mansyon, o usahay punuan sa kahoy. Mao ka na. Iyo tudlo. Saan pa? Naibog na sa tiyay ang babae nga naa sa punuan sa kay. Uy, unsa? Kung ang imong amigo Ruben ang naibdan sa mga babae na si Isabel, Ah, ang babae sa akasya. Isabel? Isabel. Mao ka na ang ipangan. Isabel, Isabel. ang babae sa akasya nga usa ka engkantada nga nangita sa tinuod nga nagmahal kaniya. Hala. Ang akong amigo iyo tudlo. Tabangan na to sa iyo tudlo. Dili kita maglangan. Iyo tudlo. At tuod ka ang akasya. Tabangan na to ang imong amigo nga dili. Isabel, Mahal ko. Maayo kayo nagmagtatanaw. nangiyas ang katuloy. O mahal ko. Huwag niya ka magulinan sa akong paa. Mahal ko katahon ganun mo eh. Mahal ko ikaw. Mahal ka sabta. Mausa kang mahal ko. Kasaba. Kasakit sa kundunggan. Kasama eh. Gitugdaw ninyo ang akong pagkamalinaon. Nagsaba-saba na sad mo. Nausap ang imong naong. Kasaba. Mahal ko. Tiguan ka. Sige pa! Ipadayon niyo ang pagsama-sama sa mga sibatos ng mga motor. Ano iulit niya sa pangkoy? Gulit! Gulit na yan ha! Gulit ko tayo! Iyo tudlo na. Si Bato mo! Si Bato! Ano sa baa siya? Sige ba? Iya ang buhing manok! Ang puting manok! Putday ko siya siyang liog o ang dugo niya. Ibutang ko sa tibuok punuan sa kasya. Iyo tudlo! Nagkakusok ang hangin! Kusog ka sa akin. Padayon ka mo! Nasukot siya! Pero kasi mahimo, umay-umay ang asin o dugo ng kong dubutang sa palibot sa kasya. Hindi siya magkapanghinamon ka na to. Sige, padayon ka mo! Padayon! Mahal ko biyahe. Tabang ko. Buhin ko! Dili ko si Isabel! Tiguan ka na! Gilamat na ko ni mo! Gilamat ko ni mo! Buhin ko! Ako si Isabel. Ako kilig. Kasaba. Kanya akong tunggan. Sakit! Hindi ko na kaya. Hala! Bro! Kapuha siya mga mata! Ang hayop ko. Nagkagkataas niya buhok! Kuhaon Ha? akong mahal. Kausap na siya! Uy! Ay! Kasagitan ka na sumura ko! Gusto na! Lalaki ko ba? Doon ay corona? Igsuon ko, Isabel. Gusto na siya magpakabuang sa mga kalibutan nun. Hindi na siya para ni mo. Hunahuna ang mga ingkantada ta o kalibutan nun siya. Busa iuli na ka na siya sa ilang kalibutan. Dili ko. Mahal ko niya. Mahal ko usap siya.
edad din sila. Pero nabalik niya ang inyong kagwapa. Nausaw na siya. Di natin kuwang. Mahal mo ba ang akong igsuon lalaki? Ha? Tubag ang akong pangutana. Mahal mo ba ang akong igsuon si Isabel? Gusto na ko mapauli sa amo. Mahal ko. Nadungog bang iyang gisulti? Mupauli na siya. Dili! May mo ba ayaw pagpahilabot, Maria? Ako lang siya. Nagminahalay mi. Mahal ko niya. Mahal sab na ko siya. Pero, pasilo anak ko, pero gusto na ko mapauli sa amo. Pauli na lalaki. Ama ko! Pantayaw! Mahal ko! Gusto na sa imong pagpakabuhat. Umbalik na itong palas-palas anak. Gulit ako, Nay! Gulit na gina ko! Brad! Brad Mangkoy! Salamat na giuli ka! Ya, Brad. Angton sa sunod gayon, ha? Oo, Brad. Salamat kayo, ha. Di ka na kumalintang akong kasinatian sa inyong lugar. Onya, lami ang engkantada, Brad Mangkoy. Ay, sige na, Lularga ng trako. Ayo-ayo din, Brad. Sige, Brad. Ikaw sila? Ayo-ayo sila? Sige, ato ko, Brad. Kita ang sa inyong pohon, ha? Magbakasyon ako. Sige, Brad. Ayo-ayo. Ay. Tigil ko mo. Kabapan na siya. Ang iyang gabil. Ang iyang idot ay bawas nga ako nga angkon. Excuse me. Naay na kayo. Isabel? Guwapo ka. Gusto ka bang maupan ako sa akong paraiso? Ang hindi mga bata mga kasama, datapos ang